Ang Dios nga maglalalang, naglalang sa tao sa duha ka mga major nga dimension. Nga gitawag kinig physical o spiritual. O sa pag-anhin ni Ginoong Hesus din sa iyo, taghatagan kini pagtagad nga ang physical nga problema nagagikan kini sa spiritual nga kasinatian. Tungod din niya itong pagkatunan karon, ang ministeryo nga gihimo ni Ginoong Hesus may tungod sa mga tao nga dunay physical problem nga pinaagi sa iyang pag-ayo sa ilang spirituhanon nga bahin kini nalangkob kini sa kinatibuk-an nga paghiling. Atong pagkatunan karon holistic nga view nga approach may tungod sa pag-ayo sa masakiton. Malayong adlaw alang sa tanan nato magigsunan sa Hope Channel TV 25 Cebu. Sa gihapon ang gikalipay inyong kanunayon nga pagsunod ini atong tulumanon. Sa gihapon ako gikalipay ang pag-introduce ninyo ni ini akong kanunay kauban dinhi sa ato nga tulumanon. Ang atong pinalangga nga church pastor sa Capitol Center Church, si Pastor Noe. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor. Ato pod nga bati ang atong mga kaigsunan nga naglantaw, nagsunod sa atong tulumanon diya sa ilang mga puloy-anan. Ilabi na sa atong mga kaigsunan diya sa Capitol Center Seventh-day Adventist Church. Salamat kayo sa makanunayon nga pagsuporta ninyo. Ilabi na ni ining tulumanon. Nakakuha kita feedback, Pastor, nga nagapasalamat sila. Nga kanisya nagahatag og dugang nga kahibalo sa atong eleksyon ang atong lesson preview sa TV25 Cebu. So sa tanan nato nga mga kaigsunan nga nagasunod dili lang sa Metro Cebu apan sa maabot no nga mga dapit niining Sibya sa atong Hope TV25 Cebu, amo kamong gidasig nga ang pulong sa Dios mao siyang pinakalabing maayo nga magahatag kanato giya, magapalig-on kanato sa atong pag-alagad, ilabi na sa pag-angkon sa kaluwasan sa kinabuhi nga walay katapusan, Pastor. Mayong adlaw. Daghang salamat kayo. So akong gihagyo kamo sa pagduko sa inyo mo ulo duyog namo sa pagpangayog tabang sa Ginoo. Ginoo, gidayeg ikaw namo. Salamat sa lain usab nga adlaw sa kinabuhi nga among nasaksihan, daghang mga panghitabo sa palibot, kamatay, mga balatian o ubang mga disgrasya. Apan imong gi-preserve ang among kinabuhi. Lakip na sa among pagtuo. Ninintag na among ihalad nimong pasidungog o himuang nga kini among pagtuon mabulokon alang sa pagbag-o sa among commitment diha nimo samtang maghimo kami sa pagministry sa mga pagkinahanglan sa mga tawo sa palibot. Pangini ang among mapulong nga paghimuon karon. Salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa atong pagtuon mga kigsuonan, alang sa atong televiewers, gusto nako nga inyong okbon ang inyong Biblia duyog namo sa Matthew 9:35. Ang atong suhito karon nagatulo may ito, Jesus ministered to their needs, Pastor. So sabihin siya akong hiyon sa Pastor Noe sa pagbasa. Mateo Kapitulo 9, versikulo 35, mga kaigsunan, og ang tanang mga lungsod og mga balangay gisuroy ni Hesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinaguga og nagwali sa maayong balita may tungod sa gingarian og nag-ayo sa tanang mga sakit og kaluyahon. Okay, daghang salamat kayo. Ang usa ka modelo gihimo ni Ginoong Hesus alang sa atong magigsuonan mao nga duha ka buta nga iyang gihimuon na mao ang pagwali. Alright. So dahil nanudlo siya. Unya dayon mihimo siya sa pagpang-ayo. Kining wali ni Ginoong Hesus usa kini ka mahinungdanon nga naghatag og kinabuhi sa mga naminaw. Ang iyang pagtudlo naghatag og mga ideya kung unsaon pagkinabuhi sa tinuod nga kinabuhi. Og ang iyang pag-ayo mo'y nakapahumpay sa tanan nilang balatian kani ingon dinhi og iyang giayo ang tanan nila nga mga sakit. Usa kini katingalahan nga buhat. Sa atong historya dinhi magigsuonan, Pastor Noe, naghisgot dinhi sa ka-retired Seventh-day Adventist woman sa Africa. Nga doon na siya usa ka commitment nga iyang gihimo nga niining mapanahon na bisan pa siyang retire wa niya gihunong
Doon na tayo paghuna-huna nga. Mahunong na ta kay naatay huna-huna kung retired na ta, relax na ta. Ang Ginoo dili di ay. Kay kining tao gihimo sa Ginoo aron mubuhat kung mabuhi ta mulihok ta. Oo. Kay kung mubuhat mo pahuay na ka, mo pasabot nga di na kakapusilan. Okay. Oo. Mo pasabot nga samtang maglihok pa ka. Buot pasabot sa Ginoo, mulihok ta kay do na pa ipabuhat ang Ginoo. Kini siya nakasabot siya may tungod kung unsay need sa community. Kung moadto ka sa Africa, usa sa mga popular nga sakit didto kanang gitawag nila HIV, AIDS, kini HIV, no? Unsa man ni kalainan ang HIV, no? Unya kini AIDS. Ang HIV daghan ni sa to kini mga sakit sa mga babae nga karon nga naa sa mga laki o kini AIDS nahibaw-an kasagaran aning sakita gikan ni sa mga lalaki o kada gitawag natong mga bayot, no? O ato nahibaw-an karon nga ang pinakataas ang Cebu karon dinhi sa gitawag nato sa Cebu, Asia. Pilipinas. O sa Asia. Third sa ta karon. O, third ta karon ang Pilipinas. O Pilipinas. Unya ang Cebu dis Pilipinas taas na grade. O Itong nakita pinakataas karon ang siguro. pinakataas. O dinhi sa Cebu kita nimo nga karon Mandawi, Danao, Cebu City, taas na karon kita og may tungod ang rate, may tungod ang AIDS. Og nakita ang kasagaran nagkuha kinigikan kini sa mga atong binisaya ani bayot, no? O unya dunay mga pipilagikan sa mga babae. Unya ang affected ani kining karon mga bata pa. Ang taas nga naapektahan ni ini sa study karon kining nag-edad karon 15. O ngadtos 20. Nakakuha silang 80%. O nga naa karon ani nasa kita. O kini siya sa kita karon common kay ni sa Africa. Oh, dito sa Africa. Oh, dito gikan. So nakita nimo nga unsay iyang gihimo niini, naghimo siya urgent ngadto sa mga orphans, unya kay do naman tay hunhuna kung is gani di gyud ta kahilabutan ni. Di ta kalingkod sa lingkuranan sayop na. Oh. Kung dili dito sa Africa matod pa ni Pastor Casio sa dito siya trabaho, ila paggaston ang mga bata nga tao na biktima ani. Ay ilang haluki. Ay ilang haluki sa kada na magkaabot inyong laway, no? Kay delikado kung doon na kay mga samad nga open, pero kanang pag-touch lang nila ingon ana kung wala kay open no problem. So dili na siya delikado. Makaistorya kanila o karon doon na ni balaod karon bisan dis Pilipinas nga bisan pa niini mga biktima dili pwede nga kini ni ang dili nato patrabahoon kung mga apply patrabaho sa pag-eskwela pwede dili sila inhibit sapok sa balaod nga dili sila maka-eskwela sa ato pa mahimo gihapon aron mabati nila ang belongingness niining bahina. So karon niya ni mga tawo mura wa na paglaom kitawag man ni sila mura secluded pero niya dinhi ang gibuhat matod pa nga niining hitabuan nagpakaon siya unya miduol siya niining mga tawhana unya niining higayuna gikan sa mga 50 ka mga bata nga iyang gipakaon hangtod naabot og 300 kita nimo ang iyang progress, no? Og nakatigom siya karon naghimo siya meeting may tungod og religious meeting nga dunay pipila nga nagtambong niini karon dunay 45 hangtod nakaabot nag 160 karon dunay nagay siya church nga nahimo niini alang sa pag-comfort niini mga tawhana. Sa ato pa ang process sa iyang ministry pastor kita nimo ang progress, no? Adora siya o ni anang dapita iyang gitan-aw unsay need nga kinahanglan di nga tabangan pakan-on ni sila unya kining mga tawhana gi-age iyang i-comfort o niini higayuna mitukod siya og establishment ni anang dapita. So imo nakita nga unang lakang ikaduha ni ana karon kita katulo. Og ang ato karon pagtuon sa Sunday nag-ingon dinhi interruption for ministry. Naghiskot kini mahitungod sa atong mga televiewers sa ministry ni Jesus Christ kadinhin ug sa earth. Nga daghan iyang naagian usa ka gitawag nga si Jairo usa kini ka gitawag nato nga usa ka pangulo sa panimalay nga ang iyang apo nagsakit. So, ikaduha ang usa ka babae nga samtang padung siya didto tungod kay Jesus doon na siya mga buluhaton iyan encounter kini babae nga gitalinugan niya katapusan kining usa ka ruler nga sa synagogue nga naghisgot ning Ginoong Hesus nga doon na siya problema kay iyang anak kinini nga na problema sakit nagpatay apan si Ginoong Hesus mihimo niinis pagtabang nila. So imo makita niining bahina atong tun-an kadiyot og explicar ni Pastor Noe
kung giunsa ni Jesus pagdale kining mga tao nga diha siyang ministry siya bulaton, dunay may interrupt sama sa gihimo nini usa ka babae nga gitalinugan. So ang istorya, pastor, no, kani si Jairo, usa ni siya ka ruler sa sinagog, pangulo. Og bugtong lang iyang anak nga babae. Kauban siya asawa. Og ang iyang anak nga babae nagsakit. So mao kani nga miduol gid siya personal kang Ginoong Hesus ang nagpakiloy. Ginoo, adto ang akong anak nga kihilantan nagsakit. Kay lala na kaayo, paliyog. So samtang naghangyo siya kang Ginoong Hesus, ang maayong balita kay si Ginoong Hesus mga igsunon, wa gyud magpamalibad. So si Ginoong Hesus nag-uyon sa iya, sige mo kuyog ko kanimo padulong dito sa inyong balay. Og nakita nato sa mao nga istorya nga kung unsa ka baga ang naganunot nga mga tao diya sa kang Ginoong Hesus. Tungod niini ka panahonan si Ginoong Hesus hilabi na kaunsa kabantugan. Daghang mga tao kay mga balate anon nga halos diya sa iyang dalanon. Apan adunay usa ka babae nga nagsakit pud kani siya sa taas na kayong panahon. Ang iyang nga sakit nga kani siya ang iyang regla wala na nagaunsa, nagahunong. Kani baho na kani kaayo siya og siguro niwang na kaayo apan miabot sa iyang hunahuna nga kinahanglan nga unsa makapakigkita sa kang Ginoong Hesus kung dili man gud bisan makaunsa lang siya. Makagunit lang siya sa sidsid sa iyang sanina. Okay? Sa samtang nagalakaw siya. Kay ang maong nga pagtandog niya makaunsa na, makaayo kaniya. So sumala sa maong kasinatian, baga kayong tao si Jairo kauban sa iyang mga kaubanan si Ginoong Hesus sa iyang matino na nagalakaw sila. So samtang haduon na sila sa maong puloy-anan ni Jairo. Ang kaning babae, no, sa diya nga nagpaningkamot gid siya. Okay? Nakatandog gid siya diya sa sidsid sa sanina ni Ginoong Hesus. Og sa pagkahitabo ni ani si Ginoong Hesus nga nasayod mahitungod sa maong panghitabo tungod kay adunay usa ka gahom nga migawas kaniya nga maong nag-ayo sa maong babae, naghatag og unsa og bili sa maong babae. Mao na siya nga samtang nga nagalakaw sila, iyang gisultihan ang mga tinunan, adunay nagtandog kanako. So giingnan pa siya ni Pedro, Ginoo, sa pagkabaga sa tao, daghan gid kay ang magtandog kanimo. Apan adunay usa nga nagtandog kanako nga lahi nga pagtandog. Okay? Nga mao nga na-interrupt ang iyang unsa, ang iyang paglakaw padulong dito sa balay nila ni Jairo sa pag-ayo sa iyang anak nga babae. Og iya nga giunsa, gihatagan gyud og attention ang mao nga babae. So ang maong babae sumala sa mong istorya, nagkurog siya. Apan diya sa iya ang kalipay tungod kay sa pagkagunit niya sa sidsid sa sanina sa atong manluluwas ni Ginoong Hesus. Diya naayo siya tungod sa iyang pagtuo. Gani gihatagan siya attention ni Ginoong Hesus. So ang kinahanglanon sa maong babae gihatagan og unsa pagtagad sa atong mahal nga Ginoo. So usahay mao ni siya nga ang leksyon nga atong makuha ang mga kaigsunan, no? Para sa ato mga ministro kita, mga pastor, okay, sa imong pagkapuliki diya sa hospital, usahay ang imong kalabuton sa matag adlaw, ang pagbisita, usahay 60, 70, 80 ka mga pasyente. Wala labot ni ana aduna pa uban nga mohangyo og mga counseling diya sa imo. So mao ka nang imong kalabuton sa mga matag adlaw. Apan usahay na ay mga ginatawag emergency call, pastor. Nagkinahanglan kami din, pwede ka magadagan, adunay kinahanglan nga ampuan yun din. So usay ang ato nga panguna-una na ungot dito sa atong trabaho, apan adunay ginatawag nga mga interruption, no, sa atong mga trabaho. So usay, no, ako pastor kagahapon, no, ni atong Lunes seminar kami dinhi sa Adventist Church Management System, no. So kalit lang mga around 10:30 gitawagan ko. There was an interruption. Okay? Tawagan ko sa akong asawa. Pauli sa kay kinahanglanon kay. So mao na nga kabahin sa atong ministeryo ang atong puloy-anan. So pauli dito. Sometimes there are interruption. So sa kinabuhi ni Ginoong Hesus ang pagministeryo, daghan kaayong mga nabenepisyuhan nga naghatag og interruption diya kaniya apan
bisan pa niana nga mga interruption nakita nato nga si Ginoong Hesus nag-cater, naghatag sa mga kinahanglanon niining mga nagkinahanglan sa iyang Praise the pagpangalaga. Lord for that, no. Si Ginoong Hesus nakita nimo nga ang uban ani nga mga nagpakatabang niya, mga tao nga mga hintil, no. Uy mo kita kung giunsa niya sila sa pagtabang. Kunya ang mga hintil nakibaw-bay as kinabuhi nga di ligod pidi nga ang mga Hudiyo muadto sa ilang balay pagpasilong bisan pagani sa pagkaon, bisan pagani sa pagkag-istorya. Pero ni dragod kayo gisultira niya iyang problema. Iya si Jesus nga nakibaw sa problema, nakibaw siya unsay iyang himuon, no? Imo nakita na niini atong pagtuon makita nimo nga unsa gud ay ang presensya sa Ginoo ka importante nila. Niini atong pagtuon wala niya kasabi babae. Isa kinsa man. Kurog di sa to, nagkurog ang babae. Kalisang mihapa pa gud niya. O may siya take heart women. Sa ato pa iyang gi-comfort. Sa ato pa nabalik ang kuon sa babae. Nga maay madea bina ko gipangita pa kuwawan siya. Pero niini gayon na aron ma-recognize ra sa mga tao nga ang duna di ang Ginoo di ay mutagad yun di ay bisan niini mga mubo nga mga tao sa sosyedad nga nagkinahanglan niya. Nabi sa tuon unsa ka importante ang bahin naa pa gud ay mga tao Ginoo di mo sabot niini mga tao nga inid niya. Akong eksperyensya kagahapon pastor, nagdali ko kay makiistorya ko si Pastor Nugra, Pastor Traso may tungod sa among program. Unya maghimo ko sa akong recording sa radio tungod kay dili ko kabakante, nagdali-dali ko. Pag abot pa lang nako sa balay o kay mukaon ko, nakadungog ko nga, Pastor, kini na paabot nimo panuwent. Okay, sige. Mobile manha dayon koron. Dali-dali ko kaon. Pagkaon ako, so ikatulgon man ko. Ako hunahuna unta muadto na gud kay ni ana gud ko sa conference. Naabot na ko. Karon kay ang tawag pabalikon man ko. So niini gayon na musandig unta ko kay muhigda ko mga pila ka mga 10 minutes. Kay munap kog 10 minutes. Mingon mapasor nagpaabot na sila. So dali-dali murag kalipong-lipong ko. Oo. So ang ako tuyo nga atong adlaw aron pag-accomplish sa akong trabaho sa Central Vicente Conference. Pero tungod kay dunay patubog nimo o interruption ba daw sa akong tuyo. So naabot ako dito, balik na sa ko dito. Pag-abot na ako dito. Kunya ako nakita nga humana ko pag-ampo nawad-an sa kinabuhi ang pasyente. Akong giingnan ang tagtungod nga niining akong prayer himuon karon. Ako isulti nimo nga kung ang Ginoo motugot niini nga mabuhi siya, muhimo siya karong milagro nga hangtod nga makarecover siya kauli sa inyo. Pero kung ang Ginoo gusto na siya pahuwayon, iandam im ko galingon nga gikan karon sa akong pag-ampo, human sa akong pag-ampo, mapahuway siya. So sa diha nga pagtugyan nako sa ngalan ni Hesus, tinabangay dayon ang mga kuan. Niya pag-ingon nako amen. Mo to nga ilang gitabang na ginhawa pa. Miingon si Dr. Adlaon nga doon na sila isuway mga 3 minutes kun dili putol lagi ang kinabuhi. So napot lang gyud siya sa kinabuhi. Ang ako lang nga ang atong presensya doon ni interruption. Nadunggan nako ang hilak sa anak, nagsugilon nga na siya papa, karon wa na gyud siya inahan. Unya daw na paywali nga giandam iyang inahan kay moy leader sa women's. Unya pag yun og niyan higayon na naminaw ko niya. So ang ato ra gyud pagpaminaw niya, pagpikpik siyang abagaw pahinumdom nga nagpasalamat ang imong inahan nabugtuan sa kinabuhi nga naa siya ang iyang kasing-kasing sa buhat sa Ginoo, no? So daghang salamat guys. So niya ta karon sa pipila ka minuto mito na how can I help you? May tungod do sa ka senatian ni Bartolomeo Pastor nga gikan sila sa Jericho paingon sa Jerusalem, layo ba yan nagayong agian. Pero diha na sa dalan sa paingon sa Jerusalem, na itawo dito nga buta. Nga pagkadungog niya sa hungihong sa mga tao nga si Jesus ni, sige siya, Jesus, anak ni David, kaluy eko. So interruption gyapon nga samtang ang iyang rumbo o ang iyang panaw padulong na sa Jerusalem. Kay Di sa agianan naagyapon tao. Oo. Sa ato pa mugasto gyud kag panahon. Okay. Na karong panahon na abi na ko ang Jerusalem wala nay gitawag nato bigar. Pag adto namo didto, pagawas namo sa city of Jerusalem, katong gikural nga old city, dito sa usa ka dako nga gate sa Jupa at bang sa gitawag nga Mount Zion, pagawas namo na may mga babae nga naglingkod. Uy pagtan-aw namo nagpakilimos man.
Na hangtod karong adlaw na apagud gihapon di na ang mga tawo makilimos. O karon diin hitabo bisas panahon ni Ginoong Hesus dinha na nga kini si Bartolomeo may nahangyo og may interrupt niya ang panaw ni Ginoong Hesus. So ini atong pagtuon ngano man nga si Jesus miingon man pastor nga unsa may ako ikatabang nimo. Nga si Ginoong Hesus naghibaw naman daan. Kuno sa iyang need. So dinhi nato magkuha ang usa ka theology nga kung asa mao na nga adunay teksto sa Mateo 7:7 pangayo og ikaw hatagan. Pagtuktok og ikaw ablihan, pangita og ikaw kaplag. So in other words mga kaigsunan, ang Dios nasayod siya sa atong mga kinahanglanon. Nasayod siya nga buta si Bartolomeo. No? Apan unsa may gusto nga buhaton ako nimo. So kabalo siya nga siyempre ang basic need ni Bartolomeo nga nagkinahanglan siya og unsa makakita. Pero ang Dios gusto siya nga unsa magpaabot og mensahe sa matag usa kanato nga iyang ipaabot nga kung nagkinahanglan kita diya kaniya sa iyang tabang magatabang siya o diya sa ato. So samta kasinatian ko ni atong Hulyo 30. Okay? Gasugod na gyud ang social gathering sa atong mga batanon taga Cebu City Church sa Miller o ang diya sa Capitol Center. Kapin kami sa usa ka gato siguro mga moabot kami og mga 180 na dito si Brother Makmak imong anak. Okay? So sugod na. Okay, nag-devotional na. So ingon nila, pastor, ang imong part, ang first marching, ikaw ang mag-lead out. Kalit lang na nagtawag. Pastor, asa ka karon? Ingon nako din sa atong church. Kaya adunay social gathering mga batan. Maghangyo mi sa imo, pwede ka makaadto sa balay. Kung ano man sister. Ya pastor, nagkinahanglan lang gid kami sa imong presensya. Nako obligasyon din kaya ang atong mga batan nag-social. Nagdali lang gid kaya pastor. Pero pagkahuman ani magkaon na. Ayaw ka balaka, dinhi lang kaon sa among balay. Pag dalikyat lang ka dyan. Sumidalikyat ko dito sa ilang balay. Okay? O pag-abot dito, gusto lang niya nga paampuan ang iyang anak kay nag-birthday. O aduna po sila giandam dito, kumbira sa ilang balay. Wagit kami kabalo. So paglakaw na mo, naghatag pa sila og mga pahalipay. So usahay, mga pamaagi na siya. So sa atong kapanahunan, no? Matag adlaw diya siguro sa imong opisina, napod mga tawo nga mo dool diya. Mga hinabang. Hayog hinabang. Unya nagdali ka kay nakay bisitaan, unya nakay meeting. So karon nay mo ta pastor. Ni kay kinini ang pastor, kinini ang tawag ko na kay among paampuan dito. O kana sayon ra, no? May pastor, ni abi kanini ang wa mi hinabang kanana ang wa mi ipliti. Ingon ani, mao ba? Tagadiin man ka. Ingon ani. Unya wala pa ko'y kwarta dire. So mangita tag atong duolon dito sa ingon ana. So na kay meeting. Unya mingo sa nga, tawagon na ka nga asa na. Mag-text na. Nya na pa magagihatod di pangitaan. Unya ni ingon di gigutom. Gihatod pa nimo di kanana na. Yala. Tagadiin man ka. Way kay kaon o nga na nakaon dire. Wa may kwarta. Unya asa man mo pila ka buking plite. May kaysa nga miadto didto. Wa say kwarta. Unya opay kaon. So gipakaon na mo, gipadapagod na mo sinamon. Kaya tilipayan niya. Unya siya pastor, 200 lagi kulang na mo, paingon mi dalagite. Mo ba? Sige. Unya wara mo koy kwarta kay ako pamlite ra gyud. Mao to nga naamay akong amigo miagi si Karagod. Naay usa ka magtiayon dinhi. Kaugod sila kwarta, moadto ko sila dalagite. May duol na ko dinhi. Usa imo ikatabang ani. Unya siya wara basag koy kwarta. Pero ako gidako akong tingog kay miabot akong amigo nga abogado tidskilid ni siya pila kinahanglan pastor ni siya isakto gid ako si sinyo 200 ako mahatag siya mihatag pagani ka humagbaliban isa unya nagdali ko kay ako meeting so naa sa tay mga ingon aning hitabo nga sa atong kinabuhi apan dunay mga taong needs nga through your presence mahimot ang channel of blessing nila. Bro, aduna ko'y kasinatian ni atong Sabado. Ilabay lang mga kaigsunan nga Sabado.
diya sa Capitol Center. Adunay nagsugod ng atong Sabbath School program. So siyempre kay gapalo up ta mga participants. Pastor, naagid kinahanglan din sa imo ang inang ko sa guard. Kung sa yan dili man siguro Adventista pastor kay ana. So akong gi-entertain ko pwede sa may ato kay bisita kayo karon kay Sabado man pasugod sa program. Ya pastor, akong inahan nagsakit kinahanglan gyud sa akong presensya dito sa Bourbon. Sa norte ko kaibalo ka ng Bourbon. Nya mangayo lang gyud ko og pamasahe. Kung pila man ang pamasahe dito. Ang back and forth pastor kay plano na ako magbalik lang gid ko dayon 180. Kumo ba? Iko, kung hatagan ta ka 150, magkapangita ka lang sa 30 niya, okay lang pastor. So nagkuha ko sa akong emergency fund. So ako siyang gipapirma, ingana. So, una ko, igsoon, salamat, no? Pag-ampo lang gid sa Ginoo nga makaabot ka dito, makabalik. So, nahuman sa batch ko. Musugod na po ang laing programa. Naa pa siya. Kung naa ka pa man. Ya, pastor, kay na ako'y duwa ka amigo nga nagabot. Ang usa ko no, muadto sa Sibunga, ang usa muadto sa Karkar. Nagkinahanglan po din sila pamasahe. Nako, kay Primero, wala pa man to sa kakaon, katong muadto sa Bourbon. Niko, nakakaon ka na, niya wala pa, pastor. Niko, adto dito sa among kitchen, kay naiga luto dito. Makakaon ka, nakakaon siya. Niya, kani ba, pastor, mga kaubanan na nako. Niya, mga delikado lang ba ni, kay apel mo ni sa kanang programa sa kanang unsa nang tukang. Niya kinahanglan gid pastor. Nako nakakaon na wala pa. Niya wala pa pod. Ko pagkauna sa dito. Nako sunod ako siyang gikon. Nako sa sunod kung ikaw gani mangayo, sibat ka na dayon kay 150 to. Paigo naman to padulong sa Bourbon. Kung akong kauna-una naglakaw ka na. Niya daghan pa din mga kaubanan nako pastor dito. Nako kung imong dadon din okay lang pod kung Sabado pero ako usahay busy ko kayo. Ana. Pero usahay naga-entertain ta sa gapon. Abi nimo may pauli ito sila. Alauna na kapin. Kaya nga no, naghulat pagid sa paniod to. Ana. So usahay may mga kaigsuonan nato nga magaingon kita nga makasmile kita sa atong pagtabang kanila. Paano sa mga pero sa atong panahon karon atong bantayan kay daghan kayo mga tao nga nagpailara pero ila ang gastuhon. No? Nakoy suki diha. Na mga limod diha. Usay natay suki din na, no? Taga Talisay City nga kanunay ang iyang inahan gina dialysis diya sa Vicente Soto. Pastor, nagkinahanglan na po ng sakit. So, kasi ilado na niya tanan diya sa conference office. Tanay nga directors. Unsa ka nagadugay nagbalik-balik din pangayog kon tabang. Nya bago pa pastor. Kailan niya? Tanan. Diya asa mo church. Kailan na po diya? Kuha suki na suki. Pero magbantay lang ta kay doon ay magasinatian nga dili sa kusay nato maayo. Kay naay kanunay hapit kada adlaw dito mangayo og para ipalit og puso o ginagmay lamong ihatag. Nadugay nalipat ko na haga kong cellphone gidaman. May akong kamera na tabunan, no? Usay bantayan sa nga klase sa mga tao. At least ang ato lang kining mga tao nga sincere gyud, nga need gyud sila. O gawas ana naghimog mga binuang, no? Nga ato nga tabangan. So niini ato pagtuon karon sa Tuesday ni the deeper needs. Naghatag natong idea nga si David nakakita siya siyang problema. Kini kasaysayan sa Salmo 139:1. Naghisgot din nga ang Ginoo nakahibalo sa tanan. Ginagitawag ni omnipresent and omniscience. Sa ato pag-asag dapita tuwa siya. Kini gitawag nila og nakahibalo sa tanan. Buti pasabot nga doon ay giingon nila pastor nga unsa man ko kaliinan ani nga everywhere and anywhere. God is anywhere or God is everywhere. So I think both na siya. Anywhere and everywhere. Kaya sa pasulti ni David, omnipresent. Kana pag ito omnipresent. Tungod kay si David manggod, ingon siya nga asa ko mo adto to ay ikaw. Oo. Kung musulod ko umugawas, meaning nga sa iyang mga public or private nga mga activities, every detail of his activities sa ato pa ang Ginoo nakahibaw gyud di ining tanan. Wa gyud di kalimod. Put pasabot nga wa gyud di taguan sa Ginoo. Nga ang atong mga open sins o ang atong mga secret sins
sa tubangan sa Ginoo dayag kayo. Og tungod niini gusto nato nga atong itugyan nga dos Ginoo. Kini siyang atong mga pakulangon nga atong gitataguan. Needs di ani. Mao ni kinahanglan nato nga nagkinahanglan tagtabang si Ginoo nga moduol ta niya aron nga matabangan ta. Og usa ka sinatian ini mao kini gitawag nga ang paralytic, ha? May tungod aning Hesus gipasaylo ni ang paralytic. Ngano mas Hesus iyang pagpasaylo sa paralytic, wa man siya miingon nga ang imong sala. Miingon man siya nga okay maayo na kasi imong sakit. Miingon siya ang imong sala gipasaylo na. Nagkurog-kurog na sab kay hadlok siya. Iba si masuko ni Jesus nga naa ra bay bisita si Jesus. Unya dinhi pagud sa balay, giguba pa namong atop. Malain ang tag-iya sa balay. Oo nga. Nagsamok-samok mo diri nga ang Jesus mianhigas dis balay nako. Unya mianhi mo dinhi gidaot pagud ninyo, giguba pagud ninyo akong atop. Oo. Unya didto gihulog. Apan si Jesus wa asab na suko. Ang tag-iya sa balay tungod kay encounter siya ni Ginoong Jesus wa asab na suko. Og si Jesus miingon, take heart. Amen. Sa ato pa nagpatag natong idea nga kining kinabuhi ni Ginoong Jesus. Unsa gud siya kamaayo model ni ining mga tao nga naa sa crisis. Og igipasabot nga ang kalabutan di sa sala, pastor, no? Ato hinumduman sa una, pastor, nga katong pare sa diha nga sa Old Testament kung magsakit ka, moadto kas pare. Unsa may kalabutan sa pare sa sakit? Oo. Puti pasabot nga si Ginoong Hesus naghisgot ini nga kini di ang sakit ang atong physical nga problem, ang root ni ini may tungod ang atong spiritual problem. No? Mao na nga doon ako ibahin pastor sa imong huna. Kadaghang panahon nga ang Ginoo atong gibinuangan. Yung nga Ginoo ngano gituyo maninimo ng sakit. Miingon dayon ta nga sige lang kay pagsuway man na gitugot sa Ginoo gihatag sa inyo nga ingon ani magsakit ka. Wa ta kahinumdum ka kanang sakit nato dili na sa Ginoo mahinungdan kita. O ing Ginoo nga ayaw ani kaon, uy mukaon man ta. Ayaw ani gamit sigarilyo. Unya ato pasinganlan nga ang Ginoo may hinungdan. Kitang mga Adventista kapilat tang magampo nga nagdatag ice cream perting daghana sa ato pagkaon. Unya apulan nato dito paampo, Ginoo, ihatag namo mayong panglawas. Dili ka hada insulto sa Ginoo miingon ta may panglawas nga ang atong gikaon makadaot man sa atong lawas. Ikasakit nato miingon siya nga pagsuway ra ni gihatag sa Ginoo. Dili ni pagsuway gihatag sa Ginoo. Ikay naghatag ang nagpagsuway sa imong Ginoo, imong gisuwayan ang Ginoo. Ngano man tungod kay naghimo man tan ining sayop nga pagkaon, unya atong gibutang sa atong lawas, ang pasingalan nato ang Ginoo. So karon ini atong pagtuon naghisgot nato nga ang Ginoo moayo. Apan nagpasalamat ako mangayo tag pasaylo ora sabtas Ginoo mingon anak ang imong sala gipasaylo na. Tungkol gilapas nato ang balaod sa mayong panglawas. Bro, adunay nindot nga komentaryo din si Sister Ellen White sa The Desire of Ages page 267 mga kaigsunan. Ingon din ni Jesus knew the issue here was more than physical. Yet it was not physical restoration. No, may tungod sa paralytic desired so much as relief from the burden of sin. If he could see Jesus and receive the assurance of forgiveness and peace of heaven, he would have content to live or die according to God's will. So kung sa ato pa, si Ginoong Hesus sa iyang pagministeryo sa kinahanglanon sa mga tao, dili lang sa ilang physical need or sa ilang mga basic nga mga needs. Apan, ang deeper need, mao siya ang ginatawag nga spiritual needs. Nga maong maghahatod ka na to sa kaluwasan. Sa kaluwasan, no? Nga mao ang pinakalabing importante sa atong pagkinabuhi. Sa pagkanindot ni ani nga mga panghuna diya sa atong unsa. So makita nimo nga ang approach ni Ginoong Hesus holistic. Holistic. Pero tuas siya mi connect sa spiritual. Okay. Kaya nga ato mong pag-ayo mo nagingon na o sa manim gitambalan ang nana imong gitangtang. Pero ang nana mobalik ra gyud gihapon. Ang imong ayuhon ang hinungdan nganong nagnana. Oo. So si Ginoong Hesus naghatag natong idea nga sa atong pagkakristohanon makahibalo kita kung unsaon nato pagdeal kining mga tao. We should know what's the real problem. Okay. For example, panalitan unsaon man nimong tambag ni ining mga tao karon nga mula pa og adlaw ipapulay. Mus ilang trabaho adlaw ipapulay o Sabado. Mo eskwela Sabado. Maingon ta nga kuan manggod ni. Kung imong tanaw ng problema, abot pasabot nga spiritual problem nila. Tungod kay kulang silang pagsalig sa Ginoo. Kay kung ang usa ka Kristohanon nga misalig ni Ginoong Hesus sa iyang saad,
Mahadlok, ano mahadlok man ka sa imong pagtuon. Nga ang Ginoo mo may tag-iya sa tanan. Sa imong paginabuhi, ang Ginoo tag-iya sa tanan. Nga ano mahadlok man ka? Kung unahon imong Ginoo, pasagdan ba ka? Kung nahimo man niyang langit og yuta, dili siya makapakaon nimo. Kung nahimo niyang langit og yuta, dili siya makapapaspasar sa imong pag-eskwela. Sa ato pang problem ang gitawag nga faith. Ang iya gitawag essence of faith. Sa ato pa ang gusto ni Jesus nga ni ining ato karong pag-minister sa need sa tao. Ang atong tutukan ang iyang road. Okay. Ang iyang gitawag nga kinini ang hinungdan, ang pinaka-source aron nga niini tabo kung maigo na to ang pinaka-source, so sayo na, so the others will follow. The others will follow. Ng mga butang. Alright. Okay. So niini ato pagtuon karon pastor, hatagi mig saysay mahitungod ani ministry ni Dorcas. Nga ang ministry ni Dorcas more on within the church og unsa og sa gawa sa church. Unsay impact sa iyang ministry nga nahimo nga pinaagi lang niini usa ka simple nga gihimo niya nga dili common sa gihimo sa uban. Mao ni siya gani nga kaning Dorcas in Joppa. No, usa ni siya sa pinaka-famous nga istorya may tungod sa paghatag og tabang. O kung adunay mga tao nga nagkinahanglan og tabang dito sa Joppa, wala gyud nagpanigana sa pagtabang kani si Dorcas. Gani mao kani nga nailhan siya sa iyang maayong buhat, no, nga isa siya kaunsa ka disipulo ni Ginoong Hesus dito sa Joppa. Mao na nga diha sa atong leksyon nag kanayon diha, no, nga pwede ba nga ang ato nga iglesia matawag siya nga Dorcas sa Cebu City, no? O ang Adventist Hospital Cebu, no? Sama siya sa Dorcas dinhi sa kinatibuk-an nga syudad sa Cebu. Okay, mao kani siya ang pagministeryo ni Dorcas. Og ang atong nalipayan ni ani sa atong election mga kaigsunan, no? Dili na to ika-nigar ilabi na sa atong mga kaigsunan nga mga Seventh-day Adventist nga they have really adapted, ilang gi-adapted ang kanilang program, no? Kay aduna gitay ginatawag nga departamento sa atong iglesia nga ginatawag nato Dorcas. Nga kung aduna gani mga nagkinahanglan og tabang, mao kani siya, no? Ako nagpasalamat ko sa Ginoo nga doon ako pribilehiyo nga nakabisita ni ining mga lugar. Pabisita na ako sa Joppa. Naaro gud daplin siya sa daan. O we try to visit sa dapit nga diin gyud mismo nga dapit nga posible nga didto ang gipuy-an ni Peter sa Samon sa balay ni Simon nga magtataner. Sa ato pa duol ra gyud kayo ang iya nga naamgo siya sa Mediterranean Sea, no? Kung sa mga bisitaan na kung mao to bisitaan namo nga duol gyud sa dagat. Gawas atong Capernaum kay ang Capernaum mao to church ni Ginoong Hesus nga naa gyud ang atong simbahan, ang atong synagogue, na pang white synagogue nga naa gyud kiliran sa balay sa ugangan ni Pedro. Oh. So ang balay ni Pedro ugangan naa gyud sa daplin kay sa dagat sa Galilea. So makita nimo didto nga dinha ikanaog nimo tubig na gyud na siya sa Galilea. So makita nimo nga kining ministry ni Jesus Christ perti gyud kalayo sa iyang gidaghanan. O karon makita nimo nga kining buhat dinhi dunay daghang mga tawo karon nga nagkinahanglan sa atong tabang. Nagkinahanglan sila og Dorcas. Oh. Nagkinahanglan sila og Peter. Nagkinahanglan sila og Jesus. O kini nga pinaagi sa atong presensya ato silang matabangan. So ang giingon dinhi nga kini atong buhat din ni Dorcas dili lang sa gawas, nasa sulod. Oo. Naa day mga widows. Kini mga widows so na pobre gyud siguro ni kayo, no? Pero sa ato karon mga widow din mga milyonarya man ning uban. Dinhi tabanganan. Kining widow karon nagibot pasabot kung unsay tabanganan nga niya dinhi sa church. Sa ilang kapanahonan. Natong sa ilang kapanahonan. Sa ato niya ta dinhi mga tabangunon niya sa church. Gitawag ni natong mga Dorcasan. Okay, kasagaran ra ba masuod sa atong church, kasagaran kining mga Dorcason. Mga tabangunon, no? Pero usay panalangin ni nato aron unsaon nato pa-exercise ang atong ministry ngadto niining mga tawhan ng Dorcasan. Og niyon sa dinha nga daghan sa benepisyuhan nga mga tawo outside, ang iyang problema dito sa Joppa outside and inside your church nga na benepisyon og nakakita sila kung unsa ang iglesia. So, dinhi pastor sa atong eleksyon napod siya ginatawag nga kung aduna kitay plano nga maghimo sa mga pagpangalagad gawa sa atong iglesia,
adunay ginatawag nga mga style. No, gikan ni siya kang Amish Sherman. Ang una nga style din tulo lang man ang una ginatawag Sittler style. Unsa ni siyang Sittler style? Ang pagministeryo sa atong gipuy-an nga komunidad o atong ibaon kung unsang mga kinanglanon sa mga tao diya o ato silang tabangan. Na ginatawag na siya nga Sittler style. No? Sunod ang ikaduha ginatawag nato nga Gardener style nga ministry. Ang kanisya mao ang pagministeryo nato sa atong mga neighbors outside sa ato nga iglesia. No? So kung sa ato pa mo extend no sa atong pagtabang sa mga tao nga didto na gawa sa komunidad sa atong iglesia. So that is what we call gardener style. And we have also what we call shepherd style, no? Ang shepherd style ginatawag siya nga one that is targeted a population. So kung sa ato pa kung ang atong tabangan mga senior citizen. So mao to siyang target group na to nga tabangan. Punta na to ang atong tabangan ang mga tao nga adunay diabetes. So ginatawag nga target group, no? Ang mga tao nga adunay hubak, asthmatic. So mao to siya, no? So magkahimo kita og mga ministeryo nga mao ni siya nga estilo ang atong magamit sama sa ministeryo nga gibuhat ni Dorcas didto sa Jopa. Praise the Lord for that. Pasalamat ta karon pastor nga ang atong iglesia naa ni, no? So natay ubay-ubay labi na sa Kapitol. Tungod sa atong himo mga activities pinagi sa atong ICS Capitol, no? Adventist Community Services. Labi na sa pagpangulo ni Brother Junjun Conde o sa ilang pamilya. Nalipay ta niya na uban sa tanan nga mga kaigsunan nato sa Capitol Center. So praise the Lord for that. Nice. Katapusan pastor natay pipila ka minuto. Naghisgot din the church at work. Sa ato pan hisgot nga kita we are extending hands of God. We have the solemn responsibilities to reach the people at to administer their needs. So karon ato nakita atong gisgutan nga unsa may atong mga activities nga atong gihimo, no? Nga it requires time and commitment, no? Kay kun naa kay commitment way time sa ato pa mo na nga sa components sa atong conversion do na matay gitawag nga there will be a logical process. Sa ato bot pasabot nga nakasabot you must be convinced nga this is the work of God. Second, you must be convicted. Imo gibati nga inid gyud mahimo ani. Unya sunod ani mo you must be committed. So you must be committed. Og atong committed ang kining tanan nga buluhaton nag-require kining panahon. Kung ato ni siyang i-apply mga kaigsunan ang ato nga leksyon ining simanahon na may tungod sa si Ginoong Hesus nagministeryo alang sa kinahanglanon sa mga tao, niya ang mga suwestyon sa atong topiko the church at work, no? So, usa dinhi ang iyang gihatag nga mga plano kung ang imo nga iglesia maghimo siya og ginatawag nga strategic plan, adunay 3 sources. Number 1, input from biblical and spirit of prophecy principles. So, atong kuwaon gyud gikan sa balaang nga kasulatan og sa mga gisuwat ni Sister Ellen White kung unsaon nato nga makakater kita sa mga kinanglanon sa mga katawan sa atong iglesia o sa komunidad nga atong puy-an. Ikadua, knowledge of community needs. Nalipay ko, Pastor, nga diya sa Neville Hills, adunay atong care group diya nga more than 3 years na. O samtang nga akong gina-invite nila kada Martes sa gabi. Karon nakakuha na nga, Pastor, magplano na kami nga maghimo kami survey sa among mga kasilinganan din diya sa palibot nila. No, ang radio siguro mga up to 200 meters or 250 meters sa ilang palibot. Maghimo silang survey nga kung unsa ang mga needs og mohimo silang program nga makatap sila og mga individuals nga maong muhatag sa either seminar o unsa pa nga mga needs nga gikinahanglan. So, atong ibaon kung unsa mga kinahanglanon sa atong mga unsa sa mga dapit nga maghimo kitag ministeryo. Ang ikatulo, input from the congregation. So at least ato po nga i-involve ang atong unsa, ang atong mga kaigsuonan. Kay usahay, kung maghimo kitag programa nga kita-kita lang, walay support sa uban natong mga kaigsuonan, it might be nga dili ni siya unsa mo lahutay. Okay? Apan ang mga programs nga nagalahutay
gisuportahan gid siya sa atong mga kaigsunan sa sulod sa atong iglesia. So, tulo lang siya ka pamaagi mga kaigsunan, no? Nga maghatag sa efektibo nga pamaagi. Ang una, ang Biblical or Spirit of Prophecy Foundation sa mao nga ministeryo. Kagahapon kay niadtong nangagi nga semana aduna tay amigo nga gikan siya sa United States of America. As of now, he is a missionary sa China. Kada panahon sa iyang vacation, dinhi siya magbakasyon sa Cebu. Kay dool niya ko sa opisina nga ingon niya, Pastor, I'm a Seventh-day Adventist from the United States. I am living with my mother. So, kaya nga akong mga igsoon, mga minyo naman. May turok sa akong kasing-kasing mga 20 na katuig kaniadto pa nga maghimo ko og ministeryo sa pag-atiman sa kaning mga batang lansangan sa ato pa mga orphans. Okay? Ako nang gisusi ang tanan nga mga pamaagi dinhi sa Pilipinas nga kung maghimo gitag legal nga orphanage, it would take a lot of money and a lot of works and requirements from the government. So what I am planning now nga maghimo lang siya og nagplano siya nga magpalit siya og property like usa ka yuta, tindugan og gamay nga balay og mag-invite dito alimahon. Ingon niya siya ang maghatag og mag-raise sa funds nga iya kaning buhaton og kay ang iyang nalipayan nakamet siya dito sa Romania. Duha ka couple nga gikan gyapon sa Canada and United States nga as of now ang ilang ministeryo nag-abot na sa 51 ka nasod worldwide. Praise the Lord. Okay? So mao ni siya ang kuan. Nya dili sila makato nga sang una ang ilang una dito sa ilang pagministeryo sa usalang kanasod apan kay bulungan nga gikan sila sa South American nga mga nasod. Ingon niya nga katong iyang namit sa Romania nga adunay mga tao nga ilang namit dito nga mga Seventh-day Adventist nga nagsulti sa ilang nga you can extend this ministry dito sa among place. So, gikan sa usa ka dapit like dito sa Brazil or sa Argentina, nangadto na pud sila sa ubay nga mga South American country. So, nakahimo sila ministeryo hangtod nga nakaabot sila sa Europe, sa Africa, 51 na daw. So, Brother Benny, ang iyang ngalan, he is planning also. Yeah, this is how our church is working. The Lord will use us niining katapusan nga panahon to minister in order nga kani sila madala nato sa gingharian sa Dios sa dili Praise the Lord for that. Sa dili pa nato tapuson, Pastor, gusto nako pakibahin usab sa atong mga televiewers nga ang atong leksyon nagtudlo nato nga we must know unsay metodolohiya gitudlo ni Ginoong Hesus. Unya ato kining kat-unan. Unya ikatulo mangita tag paagi kung unsaon nato og paggamit ang atong matalento, ang atong means may tungod sa buhat sa Ginoo. Atong may pipila ka mga adlaw, invited ko sa ka-graduation, may tungkol sa mga masters o doctors, no, sa ilang program. Unya na-impress ko kay ang tanan nila nga mga programs ang ilang mga lawiton, atong lawiton, onward Christian soldiers. Na-impress ko nga kining mga tawhana, mga principal, teachers, ang uban na district school supervisors, unya naa sa dihang assistant division superintendent nga may appeal ni ining mga programa usa sa atong mga recipients sa programa nag-awit sila. Unya nangutana ko mahitungod sa tag-iya ni ining mga eskwelahan. Ang tuyo niya nga kining mga tawhana dili kita may moduol nila, kun dili sila mo moduol nato ug sila mo cut-on mahitungod sa plano sa Dios sa kinabuhi. Nga pinaagi ni ining pagtuon karon mas usa sa mga subjects nila may tungod sa spirit of prophecy. Nga ikahuman kahibalo sila kung kinsa ang tinuod nga propeta. O niining tanan nga mga natudloan niini kay daghan man mga ministro sa nagkalain nga pundok nga miapil niini, human niini mosalot sila og mo ila niining usa ka tinuod nga propeta. Imagine sa atong panahon kung kitay mo adto nila, lisod ni. Magasto ta dito mga liman di masab mo atubang ana dito. Pero niini hitabua dili kita may moadto kung dili sila moanhin nato. Doon na lahi isan paagi. Si Ginoong Hesus nag-introduce og usa ka unpopular sa ilang panahon. Kay sa una, ang mga tao moduol raman sa templo.
magpaabot na sila. Ngadto sa mga Parisiyo, mo adto sinaguga. Pero niini kayo na si Ginoong Hesus nagtudlo nga dili lamang niarata sa atong comfort zone kung mugawas sa si Jesus miadto dito sa mga laba-laba kayong mga lugar, mga hugaw, uya nakikita ni ining mga taong hugaw ug ilang gitabangan sila sa ilang pagkinahanglan. Ang ato karong ministry ngadto sa mga taong elite, ngadto sa mga grassroots, ngadto sa middle class. Og nagpasalamat ang church na niini nagkalahi-lahi nga level sa pagkabot alang sa pag-administer sa ilang mga pagkinahanglan. Tungod kay wala man tayo laing panahon, daghang salamat kay sa atong mga televiewers, sa inyong makanunayon nga pagsunod. Sa gihapon ang inyong ubos nga lagad, si kauban sa buhat, si Pastor Romy Ilustrisimo, gikan sa atong Adventist Hospital Cebu, kauban ako si Pastor Noe, magigingon ninyo Ginoo, kig-uban ninyo, maghatag ninyo kalinaw, samtang nga paabot na siyang pagpadayag. Atong gihangyo kamo sa pagduko sa inyong ulo, Pastor Noe. Amahan nga balaan, ana ikaw sa kaitasaan sa kalangitan, ang among dako kaayo nga pagtahod diya kanimo. Salamat sa pipila ka mga takna nga kami nakatuon sa imong bililhon nga mga pulong gikan sa balaay nga kasulatan. Ilabi na sa mga ministeryo nga gibuhat ni Ginoong Hesus sa paghatag sa kinahanglanon sa mga katawhan sa iyang kapanahunan. Yes, Lord. Hinaot nga sa among kapanahunan, kami nga imong mga magtotoo, ang iglesia sa kinatibukan, magresponde sama sa iyang estilo nga kani makadala og dugang nga pamaagi sa pagpangdaog sa mga hamiling kalag alang sa imong gingakayan. Salamat sa imong kaayo, salamat nga ikaw magapadayon sa pagpakig-uban sa matag usa ka namo. Kini ang among pag-ampo sa ngalan nga mahal ni Ginoong Hesus, among personal nga manluluwas. Amen.